Bata nga unang gituwang na wa nakitang patay sa Lazi, Siquijor. Lawas gisuod sa sako. Kaugalingong lolo ang suspitsado. Si Cielo Valera, alang sa dunong detalye nining maong report. Usa ka apuhan sa Lazi, Siquijor, gipasangilang mipatay sa iyang kaugalingong apo. Ang patayng lawas sa 11 anyos nga si Vincent Borwanga, tinun-an sa grade 6, nakita sud sa usa ka sako. Ang lawas nga anaa na sa decomposition state, napalgan human mialisngaw ang baho. Ang biktima tinun-an sa Simakulong Elementary School. Ang inahan sa biktima ang positibong niila sa lawas base sa iyang gisulob. Matod sa inahan, nga nawa ang iyang anak sukad ni atong Nobyembre 25 human madapati sa iyang apuhan nga si Ernesto Bonilla Sr. Wala naman ko ilain kung suspect, diha naman pong apuhan kay kung ay lain kung kakuan anak ko, diha ka ubas sa among apo, siya naman po. Hugot ang iyang pagtuo nga ang iyang amahan nga maoy apuhan sa bata, maura ang nipatay sa iyang anak. Matod sa iyaan sa bata nga iyang nadunggan nga mihilak kini ug nagpakiluoy sa iyang lolo. Ang suspetsado hugtanong mihimakak sa pasangil. Di wala tinuon doon. Ako may ilang ko anang doon. Ang akong para, binuon lang mag-igo. Kung unsay ko na na. Ang insidente padayon pang giimbestigahan sa Lazi Police Station. Chalo Valiena, Balitang Bisdak.